Non. Straight to the point. Naaratas tundugang mga hisgutanan karon mga sukit paminaw kay sa pikas bahin mga higala. Ako lang nang gihisgutan sa gyud kay kini kong fiesta mahigala sa Black Nazarene dito sa Quiapo. O ang fiesta sa Santo Niño pareha ni January. Pareha nga dugukon og daghang mga tao. Ang nakabintaha lang di sa ato mga kagalaan, pasalamat ta sa ato mga paring Agustino o sa atong kaparian din sa Sugbo nga itabangan gyud na og pasabot ang katawhan sa atong pagtuo ngadto sa Ginoo with due respect sa ubang mga tinuohan, no? Nga ang ato ba ang cradle of Christianity ni ama gyud sa Sugbo. Matured ang pagtuo sa Sugbo kay dinhi man ang duyan sa Kristyanismo gyud. At least ato napakita din sa Sugbo mga higala nga kalmata, dunay pagtuo pero dili mga kahigalaan ana nga moabot sa sitwasyon mga sukid tig paminaw nga magstampid og dunay mga matay atol sa prosesyon. Straight to the point. Kani adto pa gyud ni. Kana na ang Black Nazarene. I hope ang atong kaparian sa dito inday tabangan na nagpahibaw dito day. Ilang tabangan mahigala og kay ang nahitabo gahapon o dadto milabay ang katuigan dunay mga stampid, dunay mga matay. Ang kagahapon, dunay usa ka journalist, photojournalist, sa saksi nga naapil mahigala og kamatay. Dili inuon ni ingon nga nastampid, pero matod pa gi-atakis kasing-kasing, kay tungod pod mga kahigalaan sa kahuot dito, nasuffocate ni dito mga sukid tig paminaw. Straight to the point. Grabe man yung duot-duot, no? Kining usa ka veteran nga photojournalist. Dito mga kaigalaan sa Quiapo, ighuman sa misa before translasyon, ang mga pari sa Quiapo Church, mo remind yun na sa mga diboto nga dili magduot-duot, pero ang mga tao dito mahigala di gyud mo patuo. Straight to the point. Ang nakabintaha di sa Sugbo kay mapasabot sa atong kaparian, mapasabot sa mga tao, mapasabot sa nagkadaiyang mga ginikanan. So walay duot-duot din sa ato sa Santo Niño kung magsulim prosesyon nga maabot sa punto nga dunay magstampid. Andito sa ila grabe. Kani mo ni naba ni say kuandong. Kada kuan mo ko sila dai kana bang hala mo ngadto gyud mo hikap gyud. Kani kani sa ilang prosesyon mga higala. Patindaghan ng tao sa posisyon. Sa ilaning pagtuo mga kagilaan, unya ipang-itsa ng mga panyo dito, ipangpahid. Stilan. Ay nanak ka gubot, no? Ilan ang pagtuo sad, no mga kagilaan? Pero usahay makaingon ta nga dili na sad mga kagalaan medyo muratag makaingon nga medyo doon na sa kakulian. Kini naay mga kuan ba? Mga disgrasya. Tinuod na, no, ang mga artistas Manila sad, mga kagilaan mo, apil man sa gulinan Kanhi si kanhi Vice President Nori de Castro, apil man nagsampag na ito day. Isa ka ng mga tulfo sa una mo, apil man. Daghang mga artista nga musalmot sad, musampas andas, apil na sa Kuko Martin, nga mo adto. Ang resulta doon ay mga kuan. Ato lang i-blur gamay dong kay basig makwanta ni Mita dito dong. Sus Ginoo ko.
Okay, so mo ni siya ato lang ko unsang audio dong kay ato ma-discuss na to dong. Kini ani mga kahigalaan ang kita pulibuyag din sa Sugbo mga sukitig paminaw sa atong solemn procession alang sa balaang bata sinyo Santo Niño dili pod sama ani nga magtinukmuray na para nako kung magtinukmuray mo din na bisa ka nang musimba Santo Niño. Ako na kagahapon nakaadto may mga kahigalaan kami Idol Buiki si kasamang Aida Tampos kay doon na sa may giadto mahigalas kwan. At bahala na layo ra taday. Dili mi dapit sa kwan ra. At least ngano man ang ato bang pagtuo liso bagog kayo mamintaha tas nung isig katao sad makatunob kag tiil din ha karon. Makapangyata kada ni store kay tungod sa pagtuo medyo dili na sad. No mo ni ato ipasabot og balik-balik gyud. At least ang atong kaparian sa Sugbo ilan ang napasabot og balik-balik. Andito sa Manila, magdugay man kayo dahil nga dugay naman nga dunay mga stampi dito. Kada tuig na. Di sa Sugbo, mga higala, may pa ilang himuong model nila sa Sugbo o mga pil, mga higala, prosesyon. Inikahuman, igo ra mga tao nga at least pahit sa sakripisyo, gipangkapoy mga higala. Niya mamauli nga at least nabay grasya ba? Kanya ni fanatic na po ni sublaan na po. Para nako lang ha. Muna ipasabot yun nagbalik-balik kay ako nagtuo ko nga kung balik-balikon yung pasabot sa atong kaparian, sa atong mga lay ministers, makasabot na nagkadugayan sila. Straight to the point. Sama gud ana mga higalang, mga daghang patutuo, kana di man na mo official doctrine sa Catholic Church. Kana na abitawng panahon mahigala sa kalagkalag, kani adto mga higala hala, magbutang diha og mga biko, magbutag budbud, magbutag tuba, diha sa halad-halad sa minteryo kasamang nistor kay maoy gusto ni atong lula nimo ganahan tos lulo og kini ni ang tuba ala butangi din ha butangi biko kana siya nga pagtuo sa kadugay panahon gihimo man na pero karon may gala mo suroy ka sa mga minteryo dili naman inana dayken nga naman sinahinay nagpasabot siging pasabot. Paitan ng ina. Unsa may buhaton ka sa atong kaparian sa Manila ani? Elisod man ko kayo. Kini usa mga higala ka journalist nga journalist mahigala sa saksi ang namatay. Kini si Ito Son ba itong papro kanay day? Nga nag-cover ining mao mga higalang traslasyon. Barag atake sa kasing-kasing mga sukitig paminaw. Tapos, kuan, no? Nag-cover na ni. Ang uban sa may gala nga, magpasakitay yun, kanang mo, ang kat-kat yun ito. Sila, no? Dili ito mag-question ang ilang pagtuo nga unsabat, ipasabot ni balik-balik yun. Aron nga dili ta mga disgasya taon? Ha? Dili mga disgasya? Kaning sa Basilika may gala, at least, ang ato ba diha, na magoy mga pagtuo, mga sukitig paminaw, kini magoy, doon na magoy, of course, dunay uban nga mga mulalis ana nga kana makaduol gyud. Ug ato kung basihan may gala ang Bible, ato lang doon na biblical basis sad nga kanang katibitang panahon nga naas Jesus Christ lekin kinumdum ka ato nga nood ay usa ka babae nga naghuot ng mga tao, naghuot na gyud ana. Paghuot na tungod sa iyang gibati nga sakit, nisuot gyud siya kay sa iyang pagtuo nga kung makahikap lang ko sa sid-sid lang sa atong Ginoo maayo gyud ko. Tuod man mahigala, suot gyud siya. Nakahikap siya sa sid-sid na ayaw gyud siya. Straight to the point. Muna nga kana nga pagtuo, di man na to nga neto panahon ni Jesus Christ. Wa man po'y mga natumban dito dai nga ingon doon namatay. Kadto hugot gyud iyang pagtuo nga makahikap lang gyud ko maayo ko. Pero doon na po yung mga biblical basis, adi ministel nga mo duol kayo dito. Because ako nang giingon mahigala, God is omnipresent, God is omniscient, and God is omnipotent. Straight to the point. Ang Dios kanunay buhi, kanunay gamahanan, kanunay mahigala, ug naas tanan dapit. God is omnipresent. Straight to the point. Pero dili kinahanglang mo duot kayo. Ug na po na sa Biblia gihapon, dunay teksto sa Biblia nga, muhikap jud ka dito, doon na po'y teksto sa Biblia nga, doon ay masakiton nga, wa na sa mo adto ni store.
Wala sa dito, niadto siya sa atop, nitanaw na siya dito. Nga, basta makikita lang ko sa atop, okay na. Naayos siya. Kanang pagunit sa sidsid, biblical basis ana may naman na sa balaang kasulatan San Mateo 9:20-21. Nana diha. Nga makahikap lagi ko, muduol lagi ko kay makahikap ko. So duot to mga tao, nakahikap sa sidsid, naayos siya. Pero doon na po'y teksto da mahigala nga wa na sa muduol. Tungos kadaghan tao dito sa atop ni tanaw. Nana mahigala sa San Marcos 2:13-12. So, basta makakita lang ko okay na. Unya kana daing kuan, kana daing sugilanon mahigala sa usa ka taong mubo kana si Zacchaeus. Kuanan gani mga kanta sa mga bata gani nga Zacchaeus is a very little man was he. Ya, saka sa Sycamore tree. Tanaw niya mubo masa di masa magsilbi. Muagi na ang Ginoo day ba? Pag agi na sa Ginoo, sap di man ko magkuan kid mubo man nga tao. Ingon sa mosaka sa may Sycamore tree dito. Isaka siya mga kailaan sa Sycamore nga kahoy. Dito sa taas nakitaan siya. Di pa kanaog sa Ginoo. Asa man ang basa nimo San Lucas 19:1-10. Sa naog niya, Zacchaeus moadto ko sa inyo. Yanaan sa day. Ha? Ayaw, naog diha, kita ko nimo naog din ha. Ay kabalaka moadto ko sa inyo. So, ang atong pagtuo magod kanang Ginoo mga higala, kay God is omniscient, omnipotent, and omnipresent. Makakita na nato eh. Muna nagsimba ni mo sa ninyo, dili minister yung makidot, dood yung kadool sa namisa dood yung kastungod. Ayaw na lang, tanaw nga doon ay daghang tao na dito, doon ay kaunay, pauna na ng mga tiguang dito, or mga senior citizens, o kunsa. Ano na tas gawas? Ano man ka nang Ginoo, nakakita mo na unsa ka sincero ang imong pag-adto, makita na og makabasa siya unsay naa sa imong unahuna og naa sa tong kasing-kasing. Muna para nako dili minister. Muna atoging ibalik-balik ko pasabot. Dili minister nga makidot-duot bisag kini bitaw sugbo usahay nanapoy gamay day nga magdot-duot kanang nigagi santo ninyo na adiha ang kuan ikurdo na naa. Mo action og dot-duot ay na lang mo. Ako dinhi na ako'y mikropono di sa DYHP ako ning gamiton o ako ning giila nga ako ning responsibilidad ng pagpahibaw, pag-educate sa katawhan. Nga kining bita lang po na Cebu kay mga pare ang mga media sa Cebu sad sige pog pahibaw. Ayaw na mo ana. So mo apil ta og solemn procession, apilan. Kita man Ginoo bisag dili kan paduol gyud didto eh. Makabasa ang Ginoo unsay naa sa imong nahuna, makabasa siya unsay naa sa tong kasing-kasing. So dili ministel nga makidinutanay kita dito nga naa na hinuntay matumban. Sus, kada na kay matumba na kay mapasakitan kay sa imo gyung pagtuo nga kwan sayop na. Kay ming ka mahigala nga kwan timan ibaya nga ang balaang kasulatan nagbutyag baya nga kanang atong Ginoo maimo makita na pinagi sa imong isig ka tawo. Straight to the point. Nanunob na ng kadaglaing tao kay tungod sa imong pagtuo medyo nasayop ng kalakiha. So ayaw lang. Ang pakigangay, ang hustisya ihatag labi na ka ng mga senior citizen paunahan na kanang mga babae paunahan na sila. Kaya makigduot-duot ka niya, makigsinikhanay pa ka na ni store. Bida na sayop na. No? So mo na nga, di man ta mga higala kuan, I hope, kadugay na mong katuigan ko, sige mo lang yapon disgasya dito. Inaota din sa Subo, ato ipadayon lang ning ato din nga way disgasya, inigagi sa imahin sa balaang bata mo, kaway-kaway lang ta, okay na. Kabantay mo dahil, inig-ingon na to, kanamo, maluoy ka, unta, bisag layo ka. Ma-feel ni mo. Nga doon na gyud mga higalay, grasya, with due respect sa mga naasal ng tinuuhan, ha? Di pinistil nga maduol ka. Bisag nara ka sa layo, inigagi mahigala sa imahin ni Senyor Santo Niño, di pinistil nga makidut-duot ka, at lang ka sa layo. Wapilang ka mahigala, kaway-kaway sa mong kamot, ma-feel ni mo. Nga doon na mahigalay, grasya ang moabot ni mo. Kanamo, maluoy ka, unta, nga ka ni mo nang ilaba. Anak lang, bahalag nara ka sa layo. Di ministil nga moduol ta because akong balikon ang Dios naa sa tanang dapit. Not just number one. Simply dominant.